Sa unang mga katuigan sa Kristyanismo, daghang milagro ang nahitabo tungod sa pagtuo sa mga apostoles. Usa niini ang nahitabo kang San Pablo ug San Bernabe sa lungsod sa Listra. Nakaluwas sila sa usa ka bakol ug ang katawhan mituo nga sila gayud gikan sa Dios. Nakaingon intaw ang mga tao nga nanaog daw ang mga Dios sa dagway sa tao. Apan klaro kaayo ang ilang tubag. Kami mga tao ra usab sama kaninyo. Gipasidunggan hinuon nila ang tinuod nga Dios. Kini nga panghitabo nagtudlo nga ang tinuod nga pag-alagad sa Ginoo dili mangita og dungog alang sa kaugalingon apan alang sa Dios lamang. Ang ilang kinabuhi nagpamatuod nga ang ilang gituman ang sugo sa Ginoo ug nagkinabuhi nga may pagsalig kaniya. Sa ebanghelyo karon si Jesus nag-ingon, "Whoever has my commandments and observes them is the one who loves me." John 14:21. Sa binisaya ang mudawat sa akong mga sugo ug nagtuman niini mao ang nahigugma kanako. Apan human niini si Judas Tadeo nangutana, "Lord, why will you reveal yourself to us and not to the world?" John 14:22. Ginoo, nganong kanamo raman ikaw magpadayag og dili sa kalibutan? Kini nga pangutanan naggikan sa usa ka tinuod nga kasing-kasing nga gusto makasabot sa plano sa Ginoo. Ang tubag ni Jesus dili dayon technical kundi relational. Nga ang magapadayon sa iyang mga sugo himuong puloy-anan sa amahan ug sa anak. Dirita sa atong duha ka punto. Una, ang tinuod nga paghigugma sa Ginoo dili lamang sa emosyon kundi sa aksyon. Ang gugma sa Ginoo dili kutob sa pamati o pulong lamang. Kini makita sa sakripisyo ug sa buhat. Kini nagpasabot nga ang sukaranan sa tinuod nga gugma sa Ginoo dili lang emosyon kundi aksyon gayud. Makita gayud sa buhat. Ang paghigugma sa Ginoo usa ka desisyon nga sundon siya bisag lisod. Nga pilion siya bisan aduna tay laing kapilian. Ug buhaton ang maayo bisan walay nagtan-aw o nagpasalamat. Sa tanang panahon ang tinud-anay nga pagtuman sa sugo sa Ginoo mahimong halad. Usa ka buhing sakripisyo nga magpakita nga ang atong gugma dili lang pakitang tao kundi tinuod nga paghatag sa kaugalingon. Kini ang gugma nga adunay paningkamot, pagpugong sa kaugalingong tinguha o magapadayon bisan sa kasakit o sa mga pagsulay. Ang tinuod nga paghigugma sa Ginoo dili lamang sa emosyon kundi sa aksyon. Ikaduha, ang tinuod nga nagatuo dili pasagdan sa Ginoo. Ang Espiritu Santo mudala kanila sa kamatuoran. Si Jesus ni saad, the Advocate, the Holy Spirit will teach you everything and remind you of all that I told you. John 14:26. Ang magtatabang, ang Espiritu Santo, magatudlo kaninyo sa tanang butang ug magpahinumdom sa tanan kung gisulti kaninyo. Kini nga saad, dili lang para sa mga apostoles, apan alang usab kanato karon. Sa panahon sa kasamok sa pamilya o komunidad, ang Espiritu Santo maghatag nato og kahayag ug kusog. Niadtong una kong mga adlaw sa Zamboanga, Sibugay, isip bagong pari nga daghang higayon nga naami daghan kay mga red alert mi permi. Nangutana ako sa usa ka inahan. Giunsa mo man pagsinati ang kalinaw sa hunahuna nga daghan man kaayong red alert ug hulga dinhi sa kalinaw. Simple ra iyang tubag. Ningon siya, "Aw padre, nakabaton kog kalinaw pinaagi sa pagdawat sa lawas ni Kristo." Siya usa ka regular mass goer. Ang tinuod nga nagatuo dili pasagdan sa Ginoo. Karon balik ta sa pangutanan ni Saint Jude Thaddeus. Ginoo,
Nganong kanamo raman ikaw nagpadayag og dili sa kalibutan. Mga igsoon, mga anak sa Dios, ang tubag sa pangutanan ni Saint Jude makita sa kasinatian sa mga tinuod nga tinun-an ni Jesus. Nga dili tanang butang sa Ginoo ipadayag sa kalibutan apan ipadayag ngadto sa mga matinud-anon. Ang iyang presensya motuwaw sa mga tao nga nagtuman sa iyang sugo ug naminaw sa lihok sa Espiritu Santo diha sa ilang kinabuhi. Kita ang iyang puloy-anan. Kung andam tang mupuyo diha sa gugma, diha sa kamatuoran. Pinaagi sa atong pagtuo ug pagkinabuhi nga matinud-anon, kita mahimong buhi nga testigo sa gugma ni Kristo sa kalibutan karon. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, PLSVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.